ang kaayayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iyampo nga unta masumpo ning pagbalik na sad og kuyanap sa COVID-19, iyang mga variants. Atong iyampo nga kining atong paningkamot sa pagwagtang niini magmalampuson unta. Sayod sad ta nga kun way Ginoo wa sagid tay mahimong. Ato sang iyampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo alang sa ato mga benefactors and donors nga siging hatag og suporta sa ato mga panginahanglan dinhi. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon ka Moises, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulogon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Ang ikanapulog-upat ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo. Ug ang ikanapulog-lima ka adlaw sa maugyapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw. Ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw maghalad kamo og halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom. Busa ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita. Inigabot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug makaani na kamo sa abot niini. Dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot ug iwarawara niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pari sa pagkasunod adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Gikan sa adlaw nga maoy pagdala ninyo sa binangang uhay nga halad nga gibayaw, ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapahulay, mag-ihap kamog 7 ka semana. Ang adlaw, human matapos ang ikapitong semana, mao ang ikanapulog 5 ka adlaw, ug nining adlawa,
Ihalad ninyo ang bagong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ikanapulog adlaw ni ining bulana nga mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapas sa sala ug panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom. Pagpuasa kamo ug paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sultihi ang mga Israelita. Ang ikanapulog lima kaadlaw ni ining ikapitong bulan, mao ang pangilin sa mga balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw, himuon ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo ug sa ikawalong adlaw, paghimo kamo og balaang panagtigom ug paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sanglit balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Mao kini ang mga pangilin nga gitagal sa Ginoo o kinahanglan imantala ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom ug sa paghalad ngadto sa Ginoo ug mga halad nga sunugon. Mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad nga ilimnon, ug uban pang mga halad. Ang matag-usa niini ihalad sa itagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti nga malipayon ang Dios nga tong hinabang. Awiti nga malipayon ang Dios nga tong hinabang. Paghuni kamo ug patinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpa ug ang lira. Patinguga ang trompeta sa bagong buwan, sa takdol sa atong solemni nga fiesta. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang. Kay maoy usa ka balaod sa Israel, usa ka kasuguan sa Dios ni Jacob, nga maghimo niini nga usa ka balaod alang kang Jose, sa iyang pagulagikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang, nga walay laing Dios diha kaninyo, ni magsimba kamo sa bisan unsang langyaw nga Dios. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nag-una kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Awiti nga malipayon ang Dios nga atong hinabang.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutanas sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro. Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang instruction sa Ginoo bahin sa mga kasaulugan nga ilag yung i-maintain sa ilang kinabuhi. Unya, kining maong mga panahon nga gihatag sa Ginoo nga ilang saulugon, pulos gini magpahinomdom nila sa pagluwas sa Ginoo nila. Maunang muhalad sila sa ilang pasalamat, dili sila mo trabaho kay ang ilang buhaton handumon ginilag maayo ang importanteng mga gutlo sa ilang kinabuhi nga naluwas sila. Kita sad gihatagan pud ta og mga selebrasyon kada gyud semana kaning ila kay adtos ikapitong buwan, adtos ikapitong semana una pa sad sila mag-celebrate. Kita kada gyud semana unsa may atong gi-celebrate. Kana yung kinahanglan yung i-celebrate ato kada semana. Ang kaning misa. Santos nga misa. Nya inig misa muhalad gid ta. Dili kay maglingiw-lingiw. Di tayo. Hala sa kayo ng kolekta. Pero ang ihalad, ang kanig yung kasing-kasing. Nya kinsa may atong gipasidunggan kung ang mga Israelita naghandom sila sa mga gutlo sa ilang kaluwasan gikan atong pagbiya nila sa Ehipto, katong pag-ihaw nila adto to ang mga kanding o mga karnero, katong nisayluan sila anghel sa kamatayon, katong paglabang nila sa dagat. Mao man ni ang ilang mga dagko kay kasaulugan nga ilag yung handomon. Kita kinsa may atong gipasidunggan o gihandom aning misa. Ha? Ang pag-ihaw ni Kristo. Si Kristo mao ang atong giila nga manluluwas apan diri sa atong kanini ang ebanghelyo wa siya dawata sa iyang katong mga silingan niya o iyang mga paryente, wa siya dawata. Sa kinsam na siya anak ng Jose katong panday nga atong silingan, pobre ato, wa man gyud naka-eskwela, anak ra man ng Maria. Unya unsam sa gibuhat anang Maria, naaram nas balay. Ana ba? Wa nila dawata. Kamo, mudawat mong Kristo. Muy klaro. Dawat. Kanong hinay-hinayon magtuog, dawat yun. Pero sa tinud-an di biyata mo dawat ni Kristo kasagaran. Parihasad sa mga Hudiyo, sa sige nilang celebrate aning ilang mga kasaulugan, nag-anam og kalayo sila sa espiritu sa ilang pagsaulog.
mautong pag-abot na ni Kristo, gipanglimbuad na niya ang mga kanaganing mga lamisa, gipang-abog ang mga hayop. Kaya nga naman, ang ilang selebrasyon, nahimo naman noong commerce, nahimo namang negosyo. Ang templo, dan na may daghang inamaligya, kay muhalad mangyog ka din, butangan na yung mga baligya. Pras nato din ba, ika-Domingo, na manindag buwak, na manindag kandila, na ba, na manindag religious articles, basig diha na ta naigo. Sa inyong pagdawat ni Kristo, kung sa may inyong sintro, mangayo o musunod? Nakalitan sa pangutana, wa katubag. Karon ba, para karon, simba mo, kung sa may inyong gianhi, mangayo o musunod? Kana, musunod yun. Nga iniguli sa inyo, mga saba pa mo, dili na. Yun. Iniguli inyo sa inyo, magyaw-yaw pa mo, dili na. Iniguli sa inyo, manglibak pa mo, dili na. Iniguli sa inyo, mureklamo pa ka sa bisyo sa imong bana, o dili na. Iniguli sa inyo, mureklamo pa ka sa pagkayaw-yawan sa imong asawa, o dili na. Iniguli sa inyo, magsige pa kagreklamo sa imong anak, sa iyang katapulan, o kadakog kaon, nya bugo kayo, bisag module, ikay paansiron, o dili na. Musunod makatang Kristo. So si Kristo, bisan gani sa nagluwa siyang naong, naglarot siyang bungot, nagtamparos niya, nagkulata niya, matod pa niya, akong gipatara ang akong kaugalingon. Ingon na anas Kristo, way reklamo, hangtod yun namatay. Mauna, sige tag balik-balik aning misa, gihandom nato ang pag-ihaw ni Kristo, kita sad kay musunod, magpaihaw punta sa atong isig katao. Ano na inig-ingon si imong banab, tamparoson tarong ka, ingon ka, ihawa ko. Ihawa ko, darling. Nga naman, nisunod nagugong Kristo, ikaw mapatay dayon ka. Nya hadlok ka na, dili. Hadlok. Mao na. Mao bitaw nga kining COVID, ako kadaghan naman jud ko niwali ninyo dinhi, bisas pagsugod pa lang aning COVID. Ako naman ning gihuna-hunaan daan aw sa Espiritu Santo ting ito nga lamdag nga warningan ako daan ang akong kaugalingon ug kamo nga iya ni siyawa. Kaning COVID ba? Iya ni siyawa ug ang iyang gigamit ani mga yawanon niyang mga sakop, ang mga sagbot nas katilingban. Di gidi mawa pinaagig baksin. Di oy. Ngano man adjas-adjason ra masiyawa. Para karon ingon bitako sa unay nako, sige, COVID-19 ni siya. Nya maghimo tag baksin, mudagan pa nag 1 year ang pagtuon. Di 2020, COVID-21 na sad ni siya. Mo na nirong gitawag og variants. 21 man nga mga COVID. Nya imo na sa ning gukuron ang variants para makaigo kita kay murag di naman kay magsilbi ang mga baksin para sa COVID-19. Di naman ka sagang sa sana Delta uban pa na diha. Maghimo na sa tag-baksin. Hala, binaksinay na sad para sa Delta. Basig ato na sana dito sa letter E. Di man na siya. Di basig mo E na sad. Murag bagyo ba? Ang bagyo, lain-laig nga, inigabot, lain na sang letter sa alphabet. Basig, karon Delta, sunod, unsa naman sad ang E? Eagle. Mana? Eagle Squad, Delta Squad. Ana. Muna ila. Sabo-sabo na mas kuyaw na nung tong eagle kay kuko pa ato diya mo ana pa isa nganong eagle man na isa lain kay ni siya kay inig kaigo nimo aning varianta mura kag mga tusok nimong panit ba murag mga tusok ana kanon sa kanang kuan virus mao na ang imong naong murag gikamra sa kuko sa kaning kuan maperti na natong bati ang mga naong siya unya unsa na may itong taptapan siya ang tibuok na yung naong taptapi aron dili makuha sa kuko sa eagle na sad nga variant. Ana nya gukod na sa tagbaksin bati na kitang mga naong natusok-tusok na diri nya buhi lang gyapon ana ngita na sa tagbaksin tusukan na sa ta adto na sa letter F. Unsa naman sa to dito? Ambot lang. Oy iya ni siyawa
unsa may makawagtang ani ang atong kasuod sa Ginoo. Ang gahom sa Ginoo mo'y makawagtang aning kuan. Mao na moingon ang Ginoo sana Salmo 1 to nung duman na 1 to 7 ba to na niingon, if the Lord does not build the house, in vain do its builders labor. Kung ang Ginoo dili motabang sa pagtukod, kawang lang ang atong mga pagsigig paningkamot sa mga magtutukod. Kung way Ginoo nga manalangin aning atong paningkamot sa pagbuntog aning mga sakit, maglain-lain lang ni. Ang yawa karon mga igsoon, nindot na kaisiyag kaning momentum. Ang momentum sa yawa kusog na kayo nganuman tungod aning pagsigi natog palayo sa Ginoo. Ang unang nakapalayo nato sa Ginoo kanig yung cellphone. Ikaduhang nakapalayo nato kanang internet. Ana nga ikaupat, ikatulong nakapalayo nato sa Ginoo kinig yung pagsigig pangita aning kwarta sige yung pangita ng kwarta. Ug ang ikaupat nga nakapalayo nato sa Ginoo kana yung siging pangangkon nga ako ni muna kining upat ug ato ning wagtang ning ni ang virus. Sugod karon sa tiunang wagtangon kana sugdi lang na ninyo mga banag asawa, kinigsuod ninyo sa inyong kwarto pagnang cellphone. Ako sad sugod karong gabi pamanday ko magsugod karon otro sas nabuan sa cellphone ning nagwali. So sugod karong gabi ako na nang pagnon ang cellphone. Ana inighigda na ang wa man sa kuy asawa anong mabuti mo nako. Ang sige raman kog basa sa mga text messages, sa mga donation, sa ana, wala man akong basahon gud. Di man gyud ako mahurot og basa gani. Kadaghan kay mo text, yan na pag magpa-counseling, anak ko mag-text, counseling. Nasa no side bit ginagmay. Ginagmay ram sadang ako. Pero kamo ba nag-asawa, testingi ko no ninyo be. Ayaw na kuno mo pagsigig basa ng cellphone kung nana mo sa inyong kwarto. Mag-istorya na kuno mo. Kamo na'y mag-istoryahanay banag asawa. Basig dugay na kay mong wa na magka-istoryahanay. No? Unya, kamong mga anak, sige kuno be, inig ka alas 9 gabi pag nga na ng cellphone, Bible na lay basahon. Ana. Istorya mo sa inyong ginikanan. At least naamoy mga matuog mong alas 10, tuog mong alas 11, naamoy mga 1.5 hours, 10 minos nga mag-istorya mo sa inyong ginikanan. Pila na ron kabuk anak, wa na tingog-tingog silang ginikanan. Wa na gani sila gitawag og intimate sharing of life. Kana bang magpabalandungay ba? Kana bang moingon ang imong anak nga babae nga 13 years old, ma, pwede na ko manguyab? Ana, pa, pwede na ko manguyab, in love kay kuha natong silingan kanang daghan kay patik. Ganahan jud ko anang naitato pa oy. Nay Arios diri, nay Arios dinhi. Mudyo nay akong ganahan. Nindot ni ana ba? Haron magkapamalandungay mo. Day kanang ingon ana day kasagaran ana mga bisyoso. Sagara yatak-yataka na jud siya. Ganahan lagi ko kanang i-martyr ko. Insa oy congratulations. Liwat day ka sa ato mga heroes. Sige, panguyab na ditong animala ka. Kanabitan na intimate sharing kaysa adtura sila sa cellphone, siging post-post anang ilang mga kahiubos, kanang ilang mga plano, i-post-post dito, mo support sa ilang mga kanang mo like-like nila, hangtod na lang hinoon ma-encourage sila pagbuhat sa mga butang kontra sa Ginoo. Di na maminaw sa ginikanan. Kaya mga ginikanan sa duwa na sa ipagtagad, tuara sa dito atong ilang cellphone, siging anak. Wa na tay community, loving and sensitive community of the faithful. Nawa na lah buntugan na ninyo karong gabi assignment na ha, kitang tanan binuntugay ta nga ipakapin dayon ayaw nagyog pangangkon by heart, ayaw nagyog angkuna kanang imo mga butang unsaon man animo imo nang ihalad ngadto sa Ginoo samas gibo iwarawara gud nila halad is Ginoo ikay naghatag ani Lord pasalamat ko nimo nya unsa man na i-share ni nakos akong silingan
O gamay sila agianan, akong padakan. Og lapokon ilang agianan, di amko'y kwartang gamay, ipasiminto nako, og di ko ka-afford siminto, palit kog footpath. Kung ibutang dito, niya kung naglinaw sila dito, kay akong naalihan sa akong kural, buslutan ko niya akong kural, paagion ko ng tubig, bahalag ari magbanaw sa amo, basta sila di na lang mabanaw sa tubig. Sige, testingi gano'n na ninyo. Layo rang usa ka semana, wag tang ning COVID, I will assure you. Pero kinahanglan kita sang tanan. Nya, okay mo, dili. Tulor man gadi ni tubag. Sus, di mawang COVID ay. Klaro anang inyong mga naong. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, magampo kita sa Dios o mulaom diha sa iyang Diyos nung gahom, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga magmalahutayon kini sa pagsaksi sa kamatuuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga namunuan sa atong mga panggobyerno, nga ilang ipadayag ang kamatuuran niadtong nabiktima sa pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta, magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, ug malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanilang tanang nangamatay, nga sila makakita na sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoong Dios, itugot ang among mga pangamuyo, dawata kini kay among gituboy sa kinasingkasing uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ingnanan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitdong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man tangging harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Hinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa taong ipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamation. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila, ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan.
hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga gahom. Ang ato lang buhaton, dawaton ug sundon lang gid nato si Jesus ug ang iyang mga pagtulunan. Labi na gid tong dili ta mangangkon. Ang update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity, ang nahalin nato niabot na og 4,874, 126 na lang ka slots ang nahibilin. So ang mupakyaw ani malangit. Ang ato sang special slot nga Divine Power and Salvation, ang nahalin niabot na og 122 slots, ang nahibilin 58 slots na lang. Pakpak sa Ginoo. Salamat kayo. Nahinay lang kita nig hatag, horot gini siya, madugay sa madali. Mapuslanon kayo para sa atong katilingban. Ang Ginoo manaa kaninyo, Sa kanino. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katungkulan at panahon